pasalamat sa Ginoo. Ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan o labing galandong. Pagsangyo sa imong kaluoy sa kaadlawon, ug sa imong kamatinudanon sa tibuok nga gabi. Salamat kanimo. Ang matarong nga tao mo lang buing nagkalbiraw, ingog sidro sa Libano mo tubo siya. Sila nga gitanong diya sa balay sa mulambo diya sa katawan sa atong Diyos. Ginoo maayo gayon ang pagpasalamat kanimo. Ginoo maayo gayon ang pagpasalamat kanimo. Mamunga sila bisan diya sa katigulang mo. Makusganon ug malig-on sila, nagpadayagon sa katarong ang Ginoo. Ang akong bato diha kaniya